Giaresto sa otoridad si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte dihang miabot kini sa Pilipinas gikan sa Hong Kong. Kini may kalabutan sa arrest warrant matud pa batok sa kanhi Pangulo nga gipagula sa International Criminal Court o ICC. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, pasado alas 9 sa buntag, naabot sa naiya gikan Hong Kong si former President Rodrigo Duterte ug didto siya giaresto. Pinasikad matud pa sa arrest warrant gikan sa International Criminal Court o ICC sa kasong Crimes Against Humanity. Samtang dinhi sa Davao City, nagtapok ang mga taga-suporta ni former President Rodrigo Duterte aron ipakita ang ilahang suporta sa kanhi Pangulo. Sa Instagram Live sa anak ni former President Rodrigo Duterte nga si Kitty, makita nga ginapugngan sa common law wife sa kanhi Pangulo nga si Hanlet Avancenia nga muuban sa otoridad ang kanhi presidente. Kinikuha sa Ninoy Aquino International Airport kaganihang buntag. Abusado kayo na sila. Abusado. Dili mo hindi dapat ato agianan. Ayaw agianan. Wala lagi wala. Sa Facebook Live ni Senator Bongo, nag-atang sab sa airport ang senador. Kauban ang personal doctor ni FPRRD. Actually, schedule po siya bukas ng medical check-up niya. May gagawing procedure sa kanya bukas. Dito po sa hospital, sa Cardinal. Dito po kami, Secretary Bello. Kaya lang, ayaw kami papasukin. Presto nila yung taong ginawa lang ang trabaho niya para sa bayan. Bawal lang kami pumasok. Kinansel lahat yung pass namin. Pasado alas 9 sa buntag kaganiha, dihang miabot sa naiya si kanhi Pangulong Duterte gikan sa Hong Kong. Dinhi nag-atang ang kapulisan ug ubang otoridad. Human sa pipila ka oras dihang miabot siya sa naiya, makita nga gibasahan og Miranda rights ni CIDG Chief Police Major General Nicolas Torre III ang kanhi Pangulo. You are placing under arrest as deputized to me by the PCTC. Ma'am, sorry. By virtue of the warrant of arrest. Una niini, gikumpirma sa Presidential Communications Office pinaagi sa gipagulang statement nga giaresto si former President Rodrigo Duterte pinasikan sa arrest warrant gikan sa International Criminal Court o ICC alas 9:20 sa buntag. Giserve matud pa sa Prosecutor General ang ICC notification alang sa arrest warrant batok kang Duterte kalabot sa Crimes Against Humanity. Nadawat matud pa sa Interpol Manila ang official copy sa warrant kaganihang kadlawon. Gidiretso ang kanhi presidente sa Villamor Air Base sa Pasay City. Sa Instagram post sa anak ni ining si Kitty, gi-question ni Digong ang legalidad sa pag-aresto kaniya. What is the law and what is the crime that I committed? Show to me now the legal basis for my being here. As apparently I was brought here not of my own volition. If somebody else says, kung hindi ibang tao, ikaw siguro, because this is your structure. So you have to answer now for the deprivation of liberty. Subay sa hitabo sa Davao City, sayo nag-adjourn sa session ang Davao City Council. Nagpahigayon sila og candle lighting sa Rizal Park. Dungan nga mihalad og pag-ampo ang mga konsehal sa pagpanguna ni Vice Mayor Melchor Kitain Jr. Gisundan kini sa pagdagkot og kandila aron ipakita ang suporta alang sa kanhi presidente ug kanhi mayor sa syudad. Binuyog sab ang mga barangay kapitan sa candle lighting. He loves the country. He is pro-people. And to see him to see things like this happening to him, that's masakit yan para sa amin, because this should not be done to him, because all he has really is for the future of this country and the future of every Filipino. Miparayag sab ang ubang konsehal sa ilang reaksyon. Tanan timing ba? We are supposed to be celebrating araw ng Davao karon panahon na. Subok gyud kung mayo sa pangitabo karon. Murag dili mayo ba, no? Dili wa ko kasabot. We pray and hope and band together na walay dili mayong mahitabo sa ato ang nasod. Stood for us and again
now in the time for us to stand for him. Let us protect former President Rodrigo Roa Duterte. Let us protect our mayor. Let us protect him at all costs. Samtang pinaagi sa usa ka Facebook post, mi komento ang anak ni kanhi Pangulo nga si Davao City Mayor Baste Duterte nga nag-ilusyon lang daw si President Bongbong Marcos nga matuman ang nahitabo ug malimtan na lang ang issue sa national budget. Gitawag niya kini nga desperado. Ginakuhaan pa sa GMA Regional TV ug pahayag ang Malacañang kalabot niini. Samtang pipila sa mga Davaoenyo nagparehag usab sa ilahang gibati kalabot sa hitabo. Nasakitan jud ko nga naingana atong Pangulo. Nag-uo jud. Unsa lang man imong himuon? Mag-ampos Ginoo. Ampos Ginoo. Magalingkawas siya. Na kulbaan ko. Siyempre, ug mga inana ang kuan, magubot ang kalibutan. May manggod siya mga good, may manggod siya pamalaod niya. Sara, 1:30 karong hapon nagsugod ning panagtapok dinhi sa Rizal Park no nga gitambungan sa mga taga-suporta ni former President Rodrigo Duterte ug duna pud naa dinhi ang pipila ka mga barangay kapitan sa Davao City. Gani sa ako ang likod inyuhang makita nga duna nay nag-perform no ug kanta nga usa ni sa mga paborito ni former President Rodrigo Duterte. Kaganiha atong nadunggan ang kining speech no sa mga barangay kapitan ug mga opisyales sa barangay nga andam matud pa sila nga masuspende ugaling suspendihon man sila pinaagi niining pagtambong dinhi sa panagtapok sa Rizal Park kay buot nila nga ipadayag ang ilahang gibate, ang ilahang pagsupak sa gihimo o pag-aresto kang kanhi Pangulo. Gani nakita nato sa palibot, pakita lang nato no dinhi sa ako ang likod na sila yung mga bitbit nga mga papel nakasulat sa papel ang we stand for FPRRD. Kini silang tanan gikan sa lain-laing barangay sa Davao City. Ug wala pay definite time no kung hangtod kanusa matapos ang kining peaceful assembly dinhi sa Maya Rizal Park. Ninyo na makita dira protect Tatay Digong na mga tarpaulin na ay mga Kristiyano, mga Muslim, gikan sa lain-laing rehiyon no religion ang naa dinhi karon ug gikan pa ni sana 1:30 PM pa ni nagsugod ang panagtapok dinhi aron lang yun ipadayag ang ilang pagsupak sa pag-aresto kang former President Duterte kay nagtuo sila nga questionable ang pag-aresto kang former president ug natay nakita pud kaganiha nga mga emotional nga mga supporters gumikan wala sila kaangay sa ginahimo sa administrasyong Marcos ba sa pamilyang Duterte dili naman kang former president apan sa pamilyang Marcos gani sa ato ang na-receive no sarang information naabot na si Vice President Sara Duterte dinhi sa nasod no sa Manila ug plano nga wala nami padayag og information kung unsa ang sunod nga himuon sa Vice President apan ato na receive na information naabot na siya no sa Manila ug wala pa una siya magpa interview sumala pa sa iyahang staff sa OVP so dinhi ta magpadayon ta nga magbantay dinhi sa Rizal Park no Sara kay sa atong pagkaybalo magabihan pa ni dinhi ug taman sa dunay moabot nga mga taga-suporta magpadayon ang ilang panagtapok dunay mga performance ug gani mag-vigil matud pa ni mga supporters dinhi sa Rizal Park, Davao City. Balik sa inyo diha Sara sa studio. Daghang salamat John D. Esteban.